Uy, kadumdum pa ka nang gitawag na Maggi. Kung ikaw batang 90s, sigurado ko kana sa imong naabtan sa unang panahon. Nakakaon ka ana nga noodles. Pero ang pangutana karon, nganong na may Maggi nga brand? Kinsa ang founder ni ana? Babae or lalaki? O nganong nawala na ang Maggi karon sa atong panahon diri sa Philippines? Kana ang sulod sa atong video karong adlaw. Kaning Maggi brand ni siya. Pambabae siya nga brand, no, kay Maggi man. Pero ang founder niini is lalaki. Kana si Julius Maggi. Si Julius Maggi, taga Switzerland ni siya. Ug yan ang gisugdan nga kumpanya nga brand katong 1884. Kini na mga katuigan 1884, panahon ni siya sa Industrial Revolution ug ang mga tao sa una perting bisiha sa pagtrabaho, apil ang mga babae. But pasabot, instead na mga babae nasa balay is nasa mga trabahoanan, nasa mga factory nagtrabaho. Buot pasabot, gamay na lang ilang time sa ilang pamilya. Maunang nahuna-hunaan ni Julius Maggi nga magbuhat, mag-imbento sa kapagkaon na dili na mukaon o taas na time. Dito na imbento ang mga instant na mga pagkaon o mga seasoning. Sa paglabay sa panahon ni sikat na mga produkto ni Julius Maggi ug kana siya nakita napansin sa Nestle. Mao nang gisuportaan sa Nestle si Julius Maggi ug nahitabo ang mga expansion sa ilang negosyo sa lain-lain na lugar sa kalibutan. Og pagka 1970, diha na gisugdan ang pag-launch sa instant noodles na Maggi diri sa Philippines. Mao nang first time mga Pilipino nakatilaw og kanang gitawag na noodles, instant noodles na ang brand is Maggi. Sa unang panahon to siya, 1970. Og naapil ang mga batang 90s nga naka-experience ana nga noodles. Pero ang atong naabtan nga Maggi is babae. Tawag na siya og Tita Maggi. Kung naabtan niyo si Tita Maggi katong mga batang 90s, ang nag-create ana is si Ace Compton. Karakter niya siya nga babae, no, na mao'y gigamit sa brand na Maggi para sa ilang mga marketing materials o ilang mga advertisement. Kana siya ni dagan og 20 years, no, sa TV sa Philippines. So kato si Tita Maggi, no, ang pangalan jud niya is si Carmencita Hinato. Kana siya print ad model na siya, no, o kana siya asawa sa katong sikat na sports analyst o anchor na si Kinito Hinson. Ang pangutana karon, nganong nawala man ang Maggi sa Philippines? Ang tubag ni ana, nawala ang Maggi sa Philippines kay katong 2011 na nakita na mga traces sa kanang gitawag na Salmonella bacteria sa ilang mga noodles. Mao nang gi-recall, gikuha sa Nestle ang mga product sa Philippines og nag-stop na pod og kanang gitawag na production. So naundang ang production sa Maggi instant noodles sa Philippines tungod ato nga panghitabo. Atong 2015 pod gitanggal pod, gikuha pod dito sa India kanang instant noodles sa Maggi. Ang hinungdan is nakitaan og kanang gitawag nga lead og taas nga content sa MSG. Pero sa India nakabalik ra pod sa pila ka katuigan. But sa Philippines is wala na. So ang Maggi, no, sikat kay sa una, no, swerte mi kay nakaabot pod mi ana nga noodles, no, katong mga batang 90s. Sa una kung suguon mi palit og noodles, Maggi jud ang paliton. Tungod kay nay gitawag na mga freebies, no, na sticker nga pakapino sa Aladdin o kanang sa gitawag na Lion King. So sa una mo palit mi, excited kay mi kanay mga sticker nga pakapin. Bisag wala na Maggi nga instant noodles sa Philippines, pero ang brand is nagihapon, no, kanang gitawag na Maggi Magic Sarap. So kana lang sulod sa tong video karong adlaw, unta na mo na-learn bisag gamay, no, ug kini siya magamit sa inyong kinabuhi sa pag-abante sa unahan. Sige, daghan kay salamat sa pagtan-aw ug hantod sa sunod. Bye. Follow for more.